Patay ang 8 ka buwan nga mabdos samtang naangol ang iyang kapuyo. Ug napo ka buwan nga anak human sila naatrasan sa usa ka mini dump truck pasado alas 7 gabii sa barangay Cambang-Ug, Toledo City. Sa pakisusi sa Toledo Police, ang biktima nga si Rochelle nag-angkas sa motor nga gimaneho sa iyang kapuyo uban sa ilang 10-month-old nga anak. Naatrasan sila sa mini dump truck nga nagkarga og bus nga nagsubay sa tungasong bahin sa daan sa barangay Kanlumampaw, Toledo City. Gipasabot sa suspect nga kalit lang nga naka-engine failure ang iyang gimanihong mini dump truck nga adunay karga nga bus. Iyang giklaro nga wa niya makontrol ang kalit nga pag-atras sa dump truck. Hinungdan nga naatrasan ang mga biktima nga nagsakay og motorsiklo. Ang biktimang mabdos mao'y nagrabihan human siya mabangil sa ligid sa sakyanan nga misangkot sa iyang kamatayon. Samtang ang mag-amahan ni ini daling nada sa tambalanan kasong reckless driving resulting in homicide, physical injuries and damage to property ang ipasakang kaso batok sa suspect.